Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Apop siya, oh. Yay, trabaho sa mni. Huwag matingog ka. Huwag matingog. Mus. Hi! Yes, sir. Undawin ako, sir. Sayonara. Isa ito nanawag na ginapon maga? Bay, gikulbaan ko meron to. Gipatawag ko sa pamanuno ni Ma'am Natsumi. Ang hapon. Unsa? Excuse lang niyo, ha. Kaya mo importante kini akong kliyente ron. Ayaw na. Ayaw to ako yung garulan doon. Kaya murag mutik ba akong utukin ako yung over. Nga nang imo man ang pugans, Erning. Misulti ba ang hapon? Kung unsa yung tuyo diyan imo? Nah, sorry na lang yun kayo, Berlando. Pero wag gini masulti yun. Sige, lakaw na. Pero balitailan din ko kung unsay tuyo sa hapon nimo. Gusto kang may baw? Unsa man, patukmod ka? Oo, lagi. Manabi lagi ko kung ano siya tuyo di siro na ko. Lakaw na. Okay, adoro ko. Sayonara, adoro ko. Bye. Og nga nang ganahamasab kuno kang mahibaw sa tuyo sa hapon kang Erning. Gusto lang ko maniguro. Awa magpatakag tabi sinutsumi sa iyang hapon. Oh, lagi. Abi na kog doon na nila ang kahulugan. Diyaw na ka. Tagan pa kay kog buhaton. Ay, tabangan ta lang ka. May trabaho man ka sa ilang natsumi. Anong naglangan-langan pa man ka diya? Mas kanahan manggut ko mo trabaho. Kung ikaw ang akong kaatubang sa pagtrabaho, Rolando, uy. Murag yun ko nasa heaven for me. Pagpuyo di ay. Rolando, uy. Muabot ng adlaw nga ikaw na magpakiluoy na kung tawhana ka. Aron mo sugot ko nimo. Magtikom kog daghang kwarta aron mausab ning akong naong o. Good morning, Ma'am Natsumi. Oh, good morning. Ma'am, unsa may tuyo ni Sir Ichiro nako? Ni Asia, siya na resulti nimo. Sito. Waman din si Sito, sir. Lingkod ko no. Aw, Sito din ang lingkod. Sige, lingkod ko, sir. Here, sir. Bisan asa earning. Sige na, lingkod na. Okay. Sir, what can I do for you? Natsumi needs a bodyguard. Bodyguard? Oh, yes. No problem. I will. Mangita kong bodyguard para niya. I want Rolando. Si Rolando? Butang eh! Please, repeat again, sir. You want Rolando? Hi. Mauna na ang among nasabutan, Erning. Si Rolando ang kuhaong bodyguard nako ni Ichiro. Watashi ga harao. Ha? What again? Mubayad siya bisan pila. Basta si Rolando lang ang mubantay nako, Erning. Oh my God! Inaunsa naman niyo, eh. Murag ako may leading man ining istoryaha, oy. Ako man tarang arangkada. Pero, sao min ako, ha? Nga musugot si Bay Rolando nga mahimong bodyguard ni Ma'am Natsumi. Ay. Oh. Unsa naman kayo ning? Ano ka mahimutang diya? So day, kamusta naman imong lakaw, ha? Akuan. Mayo kay bay. Good akong lakaw. I am now a bodyguard. Sa? Bodyguard na ka? Nikinsa? Ni Ma'am Natsumi. Ano na ituyo sa hapon nimo? Himo kang bodyguard sa hapon? Yes! Kevin Costner na ko karon. I am the bodyguard. O ang akong bodyguardan si Ma'am Natsumi. Wow! Chala! Chalap ikaw no hangul kay. Sigurado ka nga magbodyguard ka? Oh, sigurado na ko.
Ako kay sweldo oy. Nya, libre pang kaon. Libre pang kuyog sa guwapa ug humot nga Ma'am Natsumi. Oh, mas Unya. kagumot talaga yung Ma'am Natsumi. Ay, pustong labi Unya, na naka-armas. Oh, mangita. Oh, bay, tabay ko pagkita armas bay. Namaw na ka? Nung mitawat magkaan ng trabaho Mawa pa mo ka makasuway nga mahimong bodyguard. Awon sa man. Kita ra kag sukmag guys sa una. Wa. Kinusiyar mo ako ng suwayan. Sama kay. Unya, anong mitawat magkaan ng trabaho Gusto kang mamatay ka? Mga bagis ra ba kayo to mga lalaki nga mukidnap untaan ang hapuna? Aw, bahala na lang. Ang importante ga dako kong makwarta. Unya, unsaon man ani mong kwarta, ha? Kung iso nakaglungon? Aw, ipalit o ringat kalungon. Kani kapinda. Pastilan gini mo Pastilan gikag utok. O kasabot. Wa man ay gamit. Ada, pagwarta lang ako bay ay. Ay, makatigol akong kwarta ini. Gawas pa. Luoy mo sab kay Ma'am Natsumi kung makidnap na. Kaayo biya suon na nang naon ni mo Susuon sa noon. Balibari na. Bay, ayon na bay. Di mahimong balibaran, oy. Pinakatando na ko. Nya, gawas pa. May lakaw naman galing may ugma sa Ma'am Natsumi. Pusa, tabangi ko eh. Tabangi ko nga. Doon ako'y maluklok na ang armas. Ay, ambot ni mo Hikog man ang imo. Aw, may umansab nga kitang duha ang mubante Ma'am Natsumi bay. Kay duha man ka bodyguard ang iyang kinahanglan. Unsa? Uy, sum ka? Naamaw na ka? Ibawa man gyud ka nga di ko ganahan magpadol anang bayana. Imo naman noong ko patabangon og bantay ana niya. Oh, sige. Suluhon lang ako ni. Unsaon naman lang? Ha? Unsaon naman lang ang imong ubang mga guest? Kinsa may mo drive sa van nimo? Aw, ako gyapon. Kaya ako nang bali, ako lang gyapon. Na ilam kong bayaran mataglakaw ni Ma'am Natsumi. Driver bodyguard ni nga akong papel ay. O, saan ni ron? Baya nimo. Ha, sige, sige na. Pitay kong armas ito, be. Aw, ang imo lang ba, kay doon nagilisensya. Sus, kayo gyud sa puko nimo Ay, na, huwag suko, good. Panarbaho mo lang ni ako, ba. Gina, armas, be. Wa pa man manawag si Erning. Iyan na ba kang nasultihan si Rolando? Musugot basab ka si Rolando nga mahimo na akong bodyguard. Oh, si Erning na tingali ni. Siya na kyud. Hello, Erning. Hello, sabdiha, ma'am. Oh, unsa naman? Misugot ba si Rolando nga mahimo na akong bodyguard? Upa siya may bao nga mag-bodyguard siya, ma'am. Unsa? Pero, Ako siyang isyot sa kabo, ma'am. unsa i-shoot sa kabo? Lipat to na ko, ma'am. Naibaw kong mabalaka siya ako, ma'am. Kaya ako siyang giingnan nga ako imong driver o bodyguard. Unsa? Pero, dili mo na maisabot ninyo ni Ichiro. Ako lagi ding gilipat si Rolando, ma'am. Kay gahe kay gilong. Unsa magay plano nimo? Aron mahimo na akong bodyguard si Rolando. Muna kong plano, ma'am. Aron mahimo siyang bodyguard nimo. Nga di siya may bao nga bodyguard siya. Wa ko kasabot. Mapugos na ginagbantay nimo si Rolando, ma'am. Ako rin pasalig nimo. Unya, madayon tas tulak ka ugma, saman. Oo, madayon ta. Sige, manitong bato lang, ha. Magdrama ta. Artista tag duha. Mangita lang tag mga supporting actor sa to. Pero, secretary na to, ha. Kaya mapatyan yung kong bay Rolando ini. Sige. O sa may plano? Manglakaw ta ugma. Unya, manuhol tag mga tao nga muparigla na to. Unsa? Muna, nya, ako na may tag muparigla na to. Ato lang suhulan. Okay. Rolando, musta nang giukay ni mo diha? Teo, kuan ang akong armas. Oh, nga ba? May gamitan ka sa imong armas? Ay. Ang amang nga Erning ay. Misugot ka magbodyguard sa hapon? Unsa? Imbaw na maging siya nga kinapuno ng hapunisa. Nagpatugat-tuga pagid og tando nga magbodyguard. Uy, mamiligro si Erning anang iyang gibuhat, Rolando. Ay, ambot ang tawhana, tiyo ay. Unahain ibutang ang utok ang tawhana.
Tambagin ang amigo mo. Ayaw siya pabantayan ni Natsume. Yan ang armas. Oh, unsa man ka? Anong minghoy magkaya ng naong nimo? Gikulbaan mo ko bay? Gikulbaan ko ining akong pagka-bodyguard bay Lando. Labi na nga, doon ay itom nga iri nga milabang sa akong agianan ganiha. Unsa? Bay, kung may daotang may tabo ganit sa among lakaw karon ni Ma'am Natsumi, pagitaa adyo ko ha. Ipahiluna adyo ko ha. Ayaw pagsugot nga tangagon kong iro. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!